Nahadlok man sila sa kanang kuan. Sila ate nahadlok man sila sa kana unsan uroy dito sa may tulay. Kay naglilo kuno ang tubig. Unsa kay sekreto aning unsa kay sekreto aning tubiga. Hadlok man sila sa tulay. May try tanggare. Da adto mi sa tulay. Ingon. Tulay. Tulay. Maadyo man ni silang ate akong kauban kay aligri man. Hadlok sila sa tubig. Kaya na ako no'y lilo. Sa mga ng tubig ka. Ate Hilin, paspas ate. Ayaw patigwang-tigwang ate. Nabapod silang ate. Uban kay makakuan jud dahil ning pagsuroy-suroy. Makalingaw ay, makalingaw. Nindot kay ayo no. Kung gutumon mo og mag-vlog, na mo itong kwarta, utoy restaurant sa likod. Minahal kita. Minahal kita. Nan. See? Wa mami makaadto sa among dapat adtuan. Nga. Nindot pud nga unta nga to ang talan-awon. Kay bawal pa man. Di pa man, actually di pa magagid lagi open pud nga kuan kanang pasudlan gyud. Kay basin pud kuno madisgrasya pud ang mga musuroy ngadto. Sakto mo pud. Wala nga kuan siya follow siya sa rules nga kanang dili pa pwede pasudlan nito among giadtuan sa city hall kay sao man. Sila siya may nagtuas. So, kanina naman yung tulay. So, kanang among nasa likod, maunay, sikat nga restaurant. Minahal kita, hindi kita iiwan. Ugot man. Ugot pa more. Ano ba ako? Ya, ipatihal. Sige, punta ka. Ugot pa namin. Nindot, kaayo, sa view. Ako ko na yung cellphone. Dara sa pikas. Ato. Ino kaayo, nindot ang wow, nindot kaayo ang sunset. Yehey, sunset. Ara ka sunset yun. Siga pas mata ang sunset. Siga pas mata ang sunset. Hilin, ayaw tangtangan na lang sa punang imong mas. Di makita nga itong kagwapa. Pero yung ni ate. Milga no? Oh, so, for the girls only, Rami ha? For the girls only. Way labot ang mga boys. Asar ba tulad na tayo ng walking din? Sila nag-walking, nag-jogging. Ang kami, nag-vlogging. Huwag na lang nasaging. Ang sila, nag-walking. Kami, nag-vlogging. Oh, nag-walking, nag-jogging. Oh, daghan. Para sa kaayuhan sa kalawasan. Oh, daghan. Ato paabuton. Gadya po ko, mag-jogging. Ni ang among bagong karsada. Kung sa may gimingaw diha ang taga-baybay, o mao na ni ang bagong karsada. Kaingon sa Ormoc. Mao ni ang diversion road. Mao ni ang diversion road. Paingon sa Ormoc. Naku na kaayo. O kinsa may gimingaw dihang
mga taga-baybayan nun, taga Leyte, taga asa dapit nga lugar sa baybay. Nindot ang karsada nato, lahi na sa una ug karon. Progressive na sad pud ang baybay oy. Ay guys, pero nakabalik na